Kasi Kristo nagpahulay sa adlong Sabado niya, sila po nagpahulay po sa adlong Sabado. Wala ba gyud mo gitawag og common sense? Si Kristo nagpahulay sa adlong Sabado tungod kay ang iyang religion nga iyang gipasakupan sa diyang naa pa siya ng kalibutan na, so wala pa niya gitukod ang iyang iglesia, nagpasakop siya sa relihiyong Judaism. Kay mao man to ang tinuod nga tawag ining Sabadista. Kamo mga piki man mong Sabadista, Americanized man mo. Bot ipasabot kanang inyong kinaiya, kanang inyong pagsunod-sunod kuno sa sugo sa Ginoong Dios, in Amerikano dili hinudiyo. Dili. So piki mo magitawag og Sabadista. Si Kristo anong di pa mukaon og karne sa baboy. Ngano man sinong dagay ang iyang religion gipasakupan, Hudiyo man. Dili man Seventh-day Adventist. So kung tinuod gyud mo nga nasunod mo kang Ginoong Kristo sa pagsunod sa adlawng ikapito or adlawng Sabado, sumala pa ninyo og dili mo mukaon sa karning baboy, nganong diha man mo nagpasakop anang pundo nga gitukod og mga Amerikano. Piki man na. Kaya ang tinuod nga Sabadista, ang tinuod nga tawag ining dili mukaon og karning baboy nga gitagaan sa sugo sa Ginoong Dios. Katong relihiyong Judaismo wala man mo'y labot.